Naroon ang puno ang langit, nagkapoy akong batiyon. Sa Diyos ikaw giligon, sa pag-alagad magkapatayon. Maangkon ang kalipay nga lulun, ayawan na ang pagsaling. Sa Diyos mo gunin, pagligo lang po sa iyang pagbalik. Naroon mapagpuno ang langit. Kapoy atong batiyon, sa Diyos ikaw giligon, sa pag-alagad magkapatayon. Maangkon ang kalipay nga lulun, ayawan ang pagsaling. Sa Diyos mo gunin, pagligo hangtod sa iyang pagkaling. Aron ang puno ang langit, aron ang puno ang langit, aron ang puno ang langit. Kung ang huna-huna naglimog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalaka naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos maluoy siya kanimo.
Jesus lamang. Sa giulang niyang na nakahugas ka nato. Kapasayloan Jesus lamang ang makahugas na giulat niya dito sa krus. Makabilin ko sa giulat niyang na nakahugas ka nato. Kapasayloan sa dugo niyang binuo. Para makaiwas sa sakit si Tabi at ang buong pamilya,
Dapat, tuloy-tuloy ang protection with Lysol. It kills over 100 illness-causing germs on over 100 surfaces. Kaya for everyday protection for every loved one, use Lysol. May tinatago nga siya. Di lang isa, dalawa pa. Buti to walang tinatago. McDo Mac Deals. Legit discounts na walang eme. Mars! Ang balaang at kasulatan, inugas sa kapawhan, aron mahibalo sa subok sa Ginoo. Sa hapit na siya, kayak sa langit, tinunan di subok niya. Panakaw ka mo, isang yaw ang tulong ko. Karuna ko
mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa gihapon Ginoo kami nagpasalamat nimo nga sa daghang mga kakulian apan kini nga programa nagapabilin paghapon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti o Diyos nga imo kining panalanginan nga programa kining estasyon. Panalangini usab o Diyos ang mga taong nagapaminaw. Hinaot pa nga sila imong hatagan sa pinasahi nga pagsabot, tagay o gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ikalipay namo og among pasalamatan ang imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Okay mga higala, sama sa gihapon, no? Kadtong mga nanagpaluap, dili gihapon mi makahatag og fixed date alang sa pagbalik og tingog sa DYCM. Pero kunting tiis na lang, no? Sulod sa taas-taas nga panahon nakapailob ta. Hope nga nining gamay na lang gyud kay nga panahon mapailuban sa gihapon ninyo. From time to time ato ra gyapon mabati pagbalik ang DYCM. Well mga higala, ni ay duha ka text atong basahon. Sir, maayong udto akong i-greet ang akong lolo, si Lolo Polino, nga mag-birthday siya ugmang adlaw sir sa iyang ika-77 nga edad. Lo, happy birthday gikan sa tanan nimong mga apo, anak og mga umagad. Salamat sir. God bless. Okay, ni apatay basahon Kuya John, gilaay na gyud kaayo kuya ang akong lolo ug lola gimingaw na gyud sa inyong programa. Okay, salamat kayo, kunting tiis na lang. Well, si Brother Libby Higala, sa dili pa sad mo iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo nang malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers nato sa atong program nga nagapaminaw karong gabi una. So kamong tanan mga higala amo nga gina-welcome na usab karong gabi una niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Atong gi-welcome na atong mga higala dinhi sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon nga naminaw karon, nag-view karon. O ni ato sang mga pinalangga nga mga viewers, mga followers ng program sa nagkalinlain nga nasod sa kalibutan kung asa mong dapitan na himutang karon. Gina-welcome mo na mo higala sa pagpakiguban karon o pag-participate dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So ikalipay na mo higala nga mo participate mo sa ato nga discussion karong gabi una sa pangutana nga tagaan o pagtagad karon. So naamoy mga dugang huna-huna diha, so makahimo mo sa pag-send mga higala direkta diri sa comment section nato sa ato nga dinhi sa ato nga comment section na atong basahon mga higala. O niya pwede diri sa amo mga number ni Brother John, pwede sad sa ako nga messenger higala kang Libby Clavis nga messenger aron ato nang mabasa, mapadangat nato na nga na kaninyo ang inyo nga mga huna-huna no, inyong mga mensahe nga inyo sad nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, sugdan na nato pagbasa. Palihog day at mong pahinumdom nga palihog mga higala atong i-share no ngadto sa ato mga friend ang ato nga programa. Okay, niya si Brother Sonny Sumayang. May gabi ni Brother Sonny.
Salamat sa pag-love o pag-heart, pag-pray sa ato nga program. O niya, good evening sad ni Sister Ginaline Lumundad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. O niya, ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. O mayong gabi usab sa mga kaigsuunan nga naminaw og sa mga nag-view karon sa nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless og happy midweek. Okay, niasad si Brother Edward Jenner Reyes. May gabi niyo Brother Edward no diha sa Davao. Niya po si Rimarv Jane Espirito da Bocol. Happy midweek mga brad. On air na ta diri sa Pasanan, Inabanga, Bohol, o hinaot nga malampuson ang among gihimo nga week of prayer. God bless kanatong tanan. Salamat kaayo dianos pag on air sa Bias Bohol, Inabanga sa ato nga programa. Rimarv Jane Kuan, sara, Pasanan, Inabanga, Bohol? Pasanan, Inabanga, Bohol. Okay, dagang salamat sa pag monitor sa atong programa diha sa taga Pasanan, Inabanga, Bohol. Kumusta mo tanan diha? Okay, salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Rimarv Jane Espirito da Bocol. Niyasad si Brother Jex Sumalinog. Good eves, Brad. From Dumaguete City. Sa Dumaguete po ni si Brother Jex. Niya po si Brother Jojo kayon. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niyasad si Brother Opino. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Thank you po kayo. Niyasab ang Riverside FM Cebu. Ingon siya rin good evening mga brad, on air na ta. Thank you kayo no, Riverside FM Cebu. O niya, salamat sa ato nga madasigon o mabtikon nga CEO diha o sa station manager. So good evening you diha mga sir. O niya, sa mga higala na to dihang naminaw sa Riverside FM, kutob sa nabot sa labyog sa tingog sa Riverside FM Cebu. Welcome kamuntanan sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya po si Brother Hill or Parhill Tugahan. Happy midweek at tibuok kalibutan. So happy midweek pare. Asa makaron naka sa Carmen. Okay, arita sa pikas nga arita sa ato nga messenger higala ato sa nintagdo no. Doon na sa mga kahigalaan makaigsunan nato nga naglantaw din okay na sila yung mga mensahe nga gipadangat din sa ato nga program. Okay, niya si Parihel Tugahan, niya si Makrita Aroidas. So good evening. Mami, may gabi di mo diha mami sa kuan Tambungon. Thank you so much mami sa pag-view. Nasad si Brother Ronilo Itang, amping po niya Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Nathaniel Pamilara, so good evening sir. Nasad si, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and always following our program. Hello God bless Sir you and your family. Sir Matthew Anderson, thank you for viewing with us. God bless you and your family, and please regards to Sir Jerome and his family. Hope nga si Sir Jerome sa drone kuan sad sa atong program sir. Unya na lang ang sumada sir sa pagbalik sa Ginoo. Daghay mga butang atong gihimo makapasurpresa nato sir. So salamat kayo sa imuhang inuntahatag og importansya diri sa ato nga radio ministry. Labi na gyud sa kini ang maayong balita. Thank you so much sir. Sir Matthew, please be informed or please tell to Sir Jerome Patagnan. Thank you so much, Sir Matthew Anderson. Okay, good evening sir, ni Brother Jojo kaayon di Asmandawi. O niya po si Sister Brother Jo, na Adegas Mandawi, sayang wa kay ta magka-communicate last Sunday. Pangutan-ala niya si Brother Johnny Parajang kay doon nato'y kabalita niya sa imo. Thank you so much, Brother Jo.
Kinasad si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby o Kuya John. So, good evening, Sister Ginaline. O niya, ito po nakita si Sir Linley Villamor. Iuban po dato. Si Celor Illustrissimo. O niya po si Willie Sentihas. Okay, good evening, no? Willie Sentihas. O niyasad ang mga kaigsunan na to sa Kadwawan SDA Church. So, good evening yung tanan diha. O niya si Rolls Soto Tams. Niyasad si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Okay, niyasad si Sister Lovely Elosorio. O niya, good evening po sa mga Elosorio family na sumabuli. O niya nila ni Brad Junior diha Clavis. O niya natusad ni Tio Vicente diha. May gabi ni mo Tio. Okay, niapod si Sister Phoebe Pasiol. Maragtuan ni sa Konsolasyon. So, good evening ni mo Phoebe. Okay, padayon tahigala nga tusunahan ato ning balikan paglantaw ang ato nga monitor dinhi. Okay. Niya si Sister Tita Pidida Alcoino. Okay, may gabi ni mo, Sister Tita Alcoino. Happy midweek, everyone. Listening from Dika Homes, Mandawi City. Okay, good evening, Sister Tita. Pa Sister Tita des Alcoino. Dika Homes Mandawi ni kana kog Dika Sister kay naa atoy taga diri sa amos kumbado bagay sa unang panahon nga naa sa unit diha sa Dika Homes. Niya kuan kanana ang des Mandawi niya nibalhin na siya diri og puyo sa kumbado bagay. Okay, niya si Rimarb Jean Espiritu na Bukol. Lanog kayo akong Bluetooth speaker. Diri mga Brad, may na lang makadungog ang mga silingan, makahibaw sila sa kamatuoran. So, thank you kayo. May na ni maayo nga kuan nga plano. O sana sa paagi nga nakigbahin ka dinhi sa ato nga programa, imong gipambit nga to sa masilingan ang pulong si Ginoo. Kini po si Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat po sa pagpray o paglab, Brother Mrs. Alex Liaban. Okay, ato ning entertainon una ang mga nakita nato dinhi sa ato nga account sa DYCM Bogo Adventist. Ang mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga programa. O niarita sa mga nag-send og heart, mga higala, niya si Jake Somalinog, si Erwin Juanes, niya po si G or G. Marie Kalapuan. O niya po si Brother Elmodam Flores, Brother Hill Tugahan, Jojo Cordova, Lovely Elosorio, Dudong Oftana, Tita Pidida Alcoino, Nova Jean Estrada Ihara, Emelda Osabil Buratso, Brother Vidal Likigan, Jojo Kaayon, Ronilo Itang, Edward Generias, Carilyn Marikit Galiaris, Ginaline Lumuntad, o Glenn of Keria. O niya, derita sa mga nag-like, mga higala, niya si Eliame Katamko. Okay. Niya sad si Kapaglao Michelle, Jifne Jeris Malati, niya po si Vina Kamay, Jonathan Villacasten, Rimar Jean Espiritu da Bukol, Durula Doms Ochia, niya po si Glover Sayod, Mrs. Alex Liaban, Rold Soto Tams, Archie Humantok, Nurlan Pagal, Uy, Ronilo. nauli ni og isla or si Brother Archie o tuan ni siyang barko sa gawas. Thank you so much, Brad, sa imong pagbiyo sa atong program. Akin niapod si Brother Rufino Moreno. So, as of this time, mo ni atong nakita, mahigala din sa screen,
Niya po si Brother Jerry na Elon. Mao niya ito manakita nga nakig-uba na to karong gabi una. Okay, akong ibalik ang panahon ni mo, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto taaning ko gipaluap tong atong gisgutan kagabi Brother Libby, may tungod sa pangutana ato diha sa Santiago 2:10. No nga ang amo ato lagi kunong paghunahon na og atong pagsabot nga kana napulo na kasugo giunsa na to pagsiguro. So ato na nga gipasabot gyud og maayo kagabi and hope nga ang naminaw nakasabot gyud sila. So ni ay kuan kanini ang gipaluap ni kanini ang Pakito Coro. So Brother Pakito Coro, salamat sa imong pagpaminaw kagabi unya salamat pod nga naa kay gipadala diri nga pangutana. So di may mga pangutana diri ni kabinbin dugay-dugay na pero imo magud nga ang ato gud diri prinsipyo basta ang pangutana nga may kaugnayan o konektado sa atong gitubag ato nang tagaan og instant gyud nga pag tubag, no? Okay, mo ni ang imuhang kuan Brother Pakito, no? Kana mo ni ang imuhang pangutana diri. Kinsa man gyud di ay sa inyo, sir, ang manduluwas ninyo, ang napulo kasugo o si Kristo? Kay muraman og si Kristo nawala na sa inyuhang baruganan, kay napulo kasugo na lang. Okay, daghan kayong salamat kaayo Brother Pakito sa imong pangutana, no? Nga kinsa among manluluwas, ang napulo kasugo o si Kristo? Kay nawala naman si Kristo hinuon sa among baruganan, kay napulo kasugo naman lang. Okay, daghang kayong salamat aning pangutanahan nimo Brother Pakito. Kung mangutana ka og kinsa magyudi ay ang among manluluwas, si Kristo ba ang napulo kasugo? Of course, ang among manluluwas si Kristo. Kay bisag unsaon nimo pagbalintong, pagbaliskad, pagbasa ang Biblia, walay gipasabot nga ang napulo kasugo manluluwas, ang gipasabot dinha sa nga manluluwas si Kristo. Kung atong basahon sumala sa Mateo 1:21, malinaw ang gisulti, nagingon og igaanak niya usa ka bata nga lalaki og siya paganganan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Wa isulti nga ang napulo kasugo o ang kasuguan mo'y manluluwas katawan. No, si Kristo. Nagingon nga igaanak niya usa ka bata nga lalaki og paganganan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So mao na nga kami diri uban sa ubansad ang manluluwas gud nato si Kristo, dili nang napulo kasugo. Karon kung atong basahon ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nagingon ug wala nay lain pa nga ngalan ubos sa silong sa landong sa langit nga pinaagin niini mga luwas kita. Busa ayaw pagunahuna Brother Pakito ug lain pa nga manluluwas ug makaluwas nimo kundili si Kristo lamang. May panahon nga si San Pablo na priso siya, kauban siyang mga si Silas ug si Bernabe. Dili tungod na priso siya kay nakabuhat siya daotan, kundili siya gibilanggo tungod sa iyang pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran. Mao na nga kamo nga naminaw pirmi sa atong programa among ipasidaan sa inyo, may mga panahon ra unya nga moabot diin ang mga tawo nga nagsulti og nagwalis mga pulong sa kamaturan ilang pahamtangan unya og ingnon ta na lang silot din ila pod ipakulong, ilang ipapriso. Hapit na ni mahitabo, hapit na mahitabo kay dili naman unya tugutan pa ang tao sa pagsulti sa pulong sa Dios. Kining programa nga inyong ginapamati, dili ni mulungtad og dugay. Kay pipila na lamang kapanahon, dili lami makasultig, magtulop na lang katuig o duha katuig, apan moabot ang panahon nga wa nay tugutan pa nga magsulti sa pulong sa Dios dinhis kahanginan.
O gunya, wa na'y tugutan pa nga tao nga magsulti o magdala, magbasa pa og Biblia sama sa unang panahon. Giila o giisip nga usa ka criminal offense ang nahimo sa usa ka tawo kung siya magbasa o maghisgot may tungod sa Biblia. Mao na nga daghan karon ang nahimong inosente may tungod sa Biblia tungod kay sa unang panahon ilang silutan kung dunay taong magsulti o magbasa sa Biblia. From time to time, moabot ra gyud unya ani apan sa pagkakaron kinahanglan gyud nga isulti nato ang mga pulong sa kamatuoran. Malinaw ang gisulti sa Biblia, Brother Pakito, basta ng mga naminaw, nga ang manluluwa si Kristo, dili ang ngalan sa relihiyon. Tandaan nato na. Nga kun ato gani sa panahon lagi nga si San Pablo na bilanggo siya, dili tungod nakabuhat og dautan, kundi sa pagsulti sa pulong sa Dios. O dito sa prisuhan, nasayod ta nga ako kadaghan naman ko nakaadto tas mga nagkalain-lain nga mga syudad, kalain-lain nga mga region, o niya imbitaron ta sa mga kaigsunan nga active sila sa jail ministry, na ay hospital ministry nga ilatang imbitaron nga mahimutang speaker o usata sa makahisgot pulong sa Dios. Og nahibaw ta nga diha sa bilangguan adunay nagkalain-lain nga mga kaso nga giatubang ang mga binilanggo. So dayan na lang didto sa nahimutangan nila ni San Pablo, duna say daghang mga binilanggo nga adunay lain-lain nga mga kaso. Apan ang riha sa bilangguan wala makapugong sa pagsulti ni San Pablo sa mga pulong sa Dios. Og nahitabo, sumala sa buhat 16 kung inyong tanahon, so og nahitabo nga ni anang pagkagabi ang manulunda miadto sa kulungan, sa silda, og nangaabli ang tanang mga pultahan sa bilangguan. Og unya ni anang pagkakadlawon, tanawan nyo ang buhat 16, ni anang pagkakadlawon ang guard on duty misuroy na. May inspeksyon na og iyang nakita nga halos ang tanan nga mga pultahan sa kulungan nangaabli na, og sa iyang paghuna-huna nga ang mga binalanggo tanan ng layas na. So milanit siya sa espada, kay iya na lang unta nga hunuson ang iyang kinabuhi, kay siya mangyod ang manubag ni adtong mga binilanggo nga nakalayas sigon siyang hunahuna. Apan sa diha nga iya ning himuon misinggit San Pablo, ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Di araming tanan way nang lakaw o nang layas kanamo. Og tungod niya na makaigsunan tan-awa sa buhat 16:30 ug 31, ang mga guard on duty nangutana kang San Pablo, mga igsoon, unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Tandaan ninyo na ha, unsay gingon ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus og sa imong panimalay og magpabautismo, maluwas ka. Busa ang kaluwasan anaa kang Kristo, wala diha sa napulo kasugo. Apan hinumdumi, Brother Pakito, nga imposible pod nga ang tao maluwas kung nagsupak siya sa napulo kasugo. Nga naman, kung imong basahon ang gipamulong ni Kristo, dili tanan mag-ingod Ginoo makasulod sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. O usa kini sa mga kabubuton sa amahan nga langiton nga imong sundon ang iyahang kasuguan. Tandaan nato na. Karon niya kung atong basahon dinhi pamatii ra gyud ni nga usas kay gayon ni ana si Hesus gipangutana siya sa usa ka tawo. Si Hesus ug unya kining maong pangutana dapat kini nga atong huna-hunaon og pamalandungon. Nangutana ang usas tawo, tan-awa ra gud dinis the Living Bible sa Lucas 18:18 hanggang 21. Mao ni ang gisulti once a Jewish religious leader, usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana kang Hesus nga nagingon, "God sir, maayong magtutudlo." Tanawa, si Kristo gitawag og maayong magtutudlo. Ug unya unsa may tubag, giunsa man pagpangutana sa tao ang maayong magtutudlo, nagingon siya, "What shall I do to get to heaven?" Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingarian sa langit? Remember, Brother Pakito, unya unsay tubag ni Ginoong Hesus? Matud pa niya, "Do you realize what you are saying when you call me God?" Imo bang gipamalandong? Imo bang ginahuna
sa imo pagsulti nako nga ako maayo? Ha? Timan ina. Unya ingon dinhi. Matud pa dinhi ni Ginoong Hesus nga matud pa niya, Jesus asked him, si Jesus nangutana niya, only God is truly good and no one else. Ayaw gig sabtag huna-hunaang ang imong pagkatao, ang imong kagalingon maayo ka. Wa, gilaing maayo. Unsa man dinhi ingon ni Jesus, only God is truly good. Ang Dios sa gyud mo'y unsa maayo. Munang ayaw pag hunahunang may laki ka. Unya, dayon nagingon si Jesus, matod pa niya. But as to your question, you know what the Ten Commandments say. Apan mahitungod sa imong pangutana, nakahibaw ka nag-unsay gisultis na pulo kasugo. Unya ang tao nangutana man, what shall I do to get to heaven? Ang gingon ni Jesus, you know what the Ten Commandments say. My dear beloved listener, Brother Pakito, itugot unta nga diha sa imong kasing-kasing uban sa tanang naminaw karon nga motubo og moturok sa atong hunahuna og kasing-kasing ang pagsunod sa napulo kasugo, ang pagtuman sa napulo kasugo, apan ang napulo kasugo dili kini mo'y manluluwas og makaluwas kung dili si Kristo, apan ang luwason ni Kristo kadtong taong nagsunod sa kasuguan. Yan siya, you know what the Ten Commandments say? Kay nangutana man ang tao, what shall I do to get to heaven? Remember nga mahinungdanon kining bahinaalang nimog nako, unsay akong buhaton? Brother Magno, Brother Pakito, sa imong pagpatalinghog karon sa pulong sa Dios, ang imong buhaton. Ingon si Jesus, you know what the Ten Commandments say. Nasayod ka ba og unsay gisultis na pulo kasugo? Og nasayod ka ba og unsay gisultis sa Dios ing napulo kasugo? Ang ingon ni Jesus, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Tungod nini daghan sa mga tao karon, nga nangalagad sa Ginoo, nagampog Ginoo, pero nahikawan nila ang Ginoo sa pagsunod sa kasuguan sa Dios. Munang giingon sa Lucas 6:46, matud pa ni Jesus, and why call ye me? And Lord, Lord, do not things which I say. Kining pangutanaha, dili kani aplikado para sa tanan, kundili aplikado kini niadtong mga tao nga kuno nagtuo og nagsimba nangalagad sa Ginoo apan wala magsunod sa kasuguan sa Dios. Ingon ni Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo apan di mo bubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Pamangani ang Juan 14:15 na si Jesus, kung nahigugma mo nako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa kining sugo? Mao ka nang gisulti ni Kristo. You know what the Ten Commandments say? Ang pangutana sa mga tao, what shall I do to get to heaven? Mga kaigsunan, hinumdumi, ayaw ibutang sa peligro ang imong kalag nga nangalagad kas Ginoo, nagampo kas Ginoo, nagsimba kas Ginoo, imo diay gisupak ang napulo kasugos Ginoo. Hinumdumi nga nag-ingon sa atong gibasa kagabi, kay mo may latayanan aning pangutanaha nga ang naglapas tanan sumala sa Santiago 2:10 aya kalimot nga ang inyo ging gilikayan ining napulo kasugo walay lain mao kanang ikaapat nga sugo des napulo kasugo nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Pero hinumdumi ninyo, ayaw gyud ninyo og himua nga mas bililhon pa ang mga pulong sa inyong mga pangulo sa simbahan kaysa mga pulong nga nasulat dinhis balaang kasulatan. Nagingon ang Ezekiel 22:26, nagingon, gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw nga igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Ayaw kalimot, Brother Pakito, basta nang naminaw nga kanang napulo kasugo mao kana ang naa diha ang ikaapat nga sugo nga mao ang adlaw nga ipapahulay. Timan nga kamo nagpasipala sa Dios. Ingos Ginoo, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlaw nga ipapahulay o ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Na nagpasipala mos Ginoo, kay nga naman inyong gilapas ang usa, naglapas mos tanan. Gilapas ninyo ikaapat nga sugo des napulo sugo mo nga ipapahulay, gilapas ninyo ang tanan diha sa napulo ka sugo. Mao na gisultis Biblia, dili na mo. Apan hinumdumi kung unsa kini kamahinungdanon kining adlaw inyong gilapas diha sa napulo ka sugo, nagingon siya,
and I gave them. Tanaw ra guro sa Ezekiel 22, sumala sa Dinis the Living Bible. Ngayon, and I gave them the Sabbath a day of rest. Ug akong ihatag kanila ang igpapahulay ang adlaw sa pahulay. Unya nag-ingod dinhi, matud pa. Kanani ang a day of rest, na? Every seventh day. Wow! Wa magingon every first day, every Sunday. No. Ingon every seventh day. Malinaw ang gisulti sa Biblia. Unya nag-ingod dinhi, nga matud pa, as a symbol between them and me. Aron mahimong timaan, taliwala na kog kanila. May panang inyong kabaw diha, may panang inyong manok na apay timaan. Bisag mag-ipon ng pulos kabaw, pila na kalibo ang kabaw, pila na kalibo ang manok diha. Mailhan gininyong inyong manok, bisag pareha pagbalibo. Nga naman, tungod sa timaan, karong panahon na ugway timaan ang katawan sa Dios, lisod ang pag-ila. Nga naman, labi naghana pila na kalibo ang relihiyon sa tibok kalibutan. Nagsimba, nag-ampo, nag-alagad sa Ginoo. But remember, dili lisod ilhon ang katawhan sa Dios. Nga naman, doon na siya timaan. Unsa ning adlaw? Adlawng igpapahulay. Muni inyong gisupak, kauban na pulo kasugo. Unya naging din nga matud pa as a symbol between them and me. To remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Brother Pakito, malinaw ang gisulti sa Biblia, gingon that they are truly my people. Kinsa kini sila ang nagbantay sa napulo kasugo. Kay kining napulo kasugo, ang kining adlaw papula, ikaupat man ning sugo dis napulo kasugo. Ug naglapas ka susan, naglapas ka man sa tanan. Remember, ingon si Jesus, ang makasulod dito sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa naamahan na sa langit. Panahon sa paghukom sa Ginoo, panahon sa pagbalik ni Jesus, kung dili gani ka malangit, kana tungod kay nagkinabuhi ka karon, dili para og langit. Mabuhay ka, Brother Pakito, uban sa tanang mga naminaw karon. Ang pulong sa Dios, dawata kini sumala sa Santiago 1:21-22, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingos tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautahan, og dawata ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong arang makaluwa sa inyong mga kalag. Timan Brother kanini ang Brother Pakito, dawata ang pulong sa Dios arang ni makaluwas tong kalag. Nag-ingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niingin nga sa ingod ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Dawata ang pulong sa Dios, tumana kini, maluwas ka sa pagbalik sa Ginoo. Mabuhay ka, Brother Pakito, uban sa nang naminaw karon. Si Brother Libby, maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot, ug natinawa na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So, i-refresh ra gud to ang pangutana, yung sa aton niya paghanay. Ang iya gigriya kuan ni Brother Libby nga kinsa magiday ang inyong manluluwa, sir? Si Kristo ang napulo kasugo kay murag nawala na magkuno si Kristo kay ang napulo kasugo naman lang mo ato kunong gipaigba murag buta sabot ba may atong gitagaag importansya. Okay, thank you kay no. Ato sa ning tagdon ang mga mensahe. Ato nakita si Remarb Zin, Espiritu da Bukol, halaoy, lag kaayo ang amo diri sa Bohol. Okay, nagi panahon mo hinay internet. Niya po si Lucina Mike, watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes Island. Kuani diha ni sa kuani diha ni ibabaw sa kampo San Fran Camotes sa Mount Zion sa ilahan ni Brother Pinyo Estrera, ilang kanhi ni Kuya Guillermo Sampan. Salamat sa tanang mga naminaw karon diha sa Mount Zion Church. God bless niyo tanan. Okay, ito ni tagdo ni nga mga na bag-o nga nakita nato sa screen ni si Brother Mike Rivera. Good evening, Brother Mike. Niya si Marlon. Naga View. Niya po si Marlon Federicos. Kaya ito pa rin tanawan ng uban ng mga bag-o ni si Sister Rubilin Liken Villaganas ni Cesario. Ay, Mads, may gabiin nyo diha, Mads. Kumusta mong tanan? God bless ninyo. Unya, salamat sa paghatag og panahon sa pagpaminaw sa atong programa. Sa Hilutungan, Masbate ni. Yes, Hilutungan, Kawayan, Masbate ni. Nya, kumusta diha ni Parinunoy po? Niya po si Nunahan ni Monterde Punay. Ay, ma'am, may gabiin diha, ma'am. Niya po si Johnny Mar Kalapuan. So, may gabi ni mo, dong Johnny. Niya si Joe Edar, niya po si Brother Richard Berdin Velarde. Sa Canada.
murag nani sa kwan siguro Cagayan sa Awa pa din Agusan mauli. karon. Murag sa Agusan. Ana pa ni sa kuan day base, sa Mindanao. Oh. Okay, ato pa ning tanaw ning uban kaya rita sa Pikas Mahigala ato ning tanaw ni mga nahidugang nag-like. Okay, ni si Jibni Jeris Malati. Ni ato nakita din si Glover Sayod. Ni po si Jerlyn Lipon. Okay, mo ni mga nahidugang nga naglantaw karon. So adto ta, di pa ito basahon di ay sa nadugang nato diri sa ato nga messenger. Sa mga higala nato nga nagatan-aw. Okay, ni si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send, Bro Liv. Okay. Niya po si Brother Abner Dualio. Niya si Brother Scout Ranger Senior. Sir Sagani Aratia. Niya po si Sister Imelda Galiaris. At po nakita si Eulalio Tixon Jr. Niya si Sir Nathaniel Familara. So thank you kayo. Mani ato man nakita higala. So ato na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana ang gipadangat dinhi okay di aday minsay si Sir Nathaniel Pamilara. Good evening and happy midweek. Good evening, sir. Ang pangutana sa atong higala nga nagisgot siya nga mura mo kuno siyang pagpaminaw nga ang napulo hain makunoy manuluwas sa Seventh Adventist ang napulo kasugo o si Kristo. Kaya siya pagpaminaw murag ang napulo kasugo naman kuno mo'y nahimong manuluwas kay mo man kunoy gipadako namo ang napulo kasugo. So thank you kayo sa pangutana nimo Brad sa follow up sa naisgutan kagabi kay ang atong gisgutan gabing pangutana katumantong nagbase diha sa Santiago 2 versikulo 10. So siguro og naminaw lang jud ka og nagsunod lang jud ka sa atong programa. Wa gyud mahitabo nga amo nga giwali diri, amo nga gitubag dinhi nga ang napulo kasugo maoy atong manluluwas. Wala. Kadaghan ta naglitok dinhi nga ang atong manluluwas mao si Ginoong Hesukristo mga higala. Siya mo atong manluluwas. Wa na ilain. Naisgutan to ni Brother John kaganiha. Ang mga verses nga nagpamatuod nga si Kristo maoy ato nga manluluwas. Ang natong hibaluan nga kitang tanan nahulog sa sala. Nahulog ta sa sala. Ngano nakasala man ta? Tungod kay naglapas sa sugo. Kay ang kahulugan sa sala mauman ang paglapas sa sugo sumala sa unang Juan 3 versikulo 4. Ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. So lapason natong sugo nakaunsa man ta? Nakasa ta mga higala kung atong lapason ang sugo sa Ginoo. O niya malinapason man ta nahulog ta sa sala. Sa diha nakasala ta ang bayad sa sala kamatayon man o unsa man ang kamatayon mo nang gisgutan sa pinadayag 21 versikulo 8 ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayog asopri mga higala mo nang impierno mo nay bayad sa sala mao nay atong paabuton mo nay moabot nato higala kana kun dili ta magpaluwas ni Kristo. Karon kay ang tanang tao nahulog man sa sala, ang Tito 2:11 nag-ingon si San Pablo, kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, ang grasya sa Dios di kapadayag. Pila ka tao ang naginalag kaluwasan? Kitang tanan, nga naman, kay sa Roma 3:23, ang tanan tao nakasala. Nagkinahanglan tag kaluwasan. So mo'y hinungdan nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, si Kristo,
mao ni kaluoy gipadalas amahan. Ganis kalibutan nagpakatao siya aron mahimong manluluwas nato mga higala. Ang luwason kitang mga tao nahulog sa sala ngano nakasala ta kay naglapas man ta sa sugo si Ginoo. Sa atong mabasa sa Mateo 1:21, giingnan si Jose sa manulunda, mataw gani ang bata, ang imong ingalan Hesus, kay siya mao ang manluluwas sa iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Manluluwas si Kristo, way laing Savior higala. Og sa buhat 4:12, walay laing ngalan dinhi sa silong sa langit aron ang tao maluwas kundili pinaagi ra gyud kang Ginoong Hesukristo. Way lain mga higala. Siya sad ang dalan paingon sa langit. Sa Juan 14:6, ako mo ang dalan, ang kamaturan wang kinabuhi. Way makaadto sa mahan, gawas kon pinaagi kanako. Kang Kristo ra gyud mga higala. O sa Juan 3:16, gideklarar gyud sa amahan. Matod pa sa sulat ni San Juan, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong, kinsa man si Kristo. Aron ang tanan nga mosalig kaniya or mutuo kaniya, dili siya malaglag sa tupad ng impierno, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Di klaro higala, ang tuyo nganong gipadala si Kristo nganis kalibutan nagpakatahaw siya tungod kana sa gugma sa Dios nato nga mga tao nga nahulog sa sala. Gipadala si Kristo aron mahimong atong manluluwas, aron luwason ta gikan sa pagkaulipon sa sala mahigala, kay ang bayad sa sala kun wa pataluwasa mao ang kamatayon, ikaduhang kamatayon, impierno mahigala. May ani si Ginoos, pero na kondisyon. Ang bisan kinsa nga mutuo og mosalig kaniya, dili siya malaglag. Aduna siya kinabuhi nga walay katapusan. Sa to pa nagkinahanglan mga higala og pagtuo. Ang gikinahanglan nato mutuo ta kay si Kristo mao ni grasya nga gipadala sa amahan nganis kalibutan aron kitang makasasala maluwas mahigala. Muna atong gisgutan niya Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gipadayag. Kinsa ang grasya? Ang grasya mao si Kristo. Kinsay luwason sa grasya? Ang mga tao nga nahulog sa sala. Paano ta maluwas mahigala sa grasya? Sa diha nga mutuo ta kang Kristo. Kay ang mutuo kaniya dili malaglag, may kinabuhing way katapusan. Hinungdan ang Episo 2 versikulo 8. Nagingon atong mabasa, kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Sa ato pagwatay pagtuo, di ta kaluyan higala, di ta maluwas sunod kinahanglag pagtuo nga atong i-respond ngadto kang Kristo aron maluwas ta mga higala. So muna ang eksakto nga mensahe sa inyong mga higala nga Seventh-day Adventist. Wa mi nagwali nga ang tao, ang manluwas sa tao, mao ang napulo kasugo. Wala. Si Kristo ang atong manluluwas. Giluwas ta tungod sa kaluoy, tungod sa grasya. Unang pasalamatan nato ang atong buhaton, mutuo ta aron makabaton tag kaluwasan. Sa dihang mutuo ta sa grasya mga higala. Tuo ka kang Kristo, siyang gihimo sa krus sa Kalbaryo, nga nagpakamatay siya alang nimo og nako. O niya, sa imong pagtuo, imong gituhuan nga si Kristo mupasaylo sa imong mga sala. Sa atong mabasa, nga imbis unta kita maoy ilansang sa krus kay kitay makasasala,
apan tungod sa gugma sa Dios gitugutan sa amahan ngang iyang bugtong anak maoy magpakamatay puli kanato dito sa cross. Si Kristo maoy mitubos sa silot sa imo og sa akong masala kana kun mutuo ta ngadto kaniya. Ang mituo kaniya maoy matubos ang silot siyang sala. Pinaagis kamatay ni Kristo, pero og di ta mutuo kang Kristo mga higala. Di ta mutuo siyang gibuhat sa cross nga pagbayad sa atong masala. Aw kita gyud mangunay og dawat sa bayad unya dito sa impiernos kalayo. Ang di maapil sa pagbayad ni Kristo, siyang kamatayon sa cross, ang kadtong mga taong dili mutuo kaniya. Kanang tawhana, maogi mo dawat sa silot dito sa impierno sa kalayo. So gikaluyan ta, grasyan ta, naluwas ta pinasgrasya. Gipasaylo ni Kristo ang imo og ang ako mga sala. Aron dili ta maimpierno. Aron maluwas ta. Ngano nakasala ta? Tungod kay naglapas ta sa sugo sa Ginoo mga higala. Human ta giluwas ni Kristo sa grasya, napasaylo ang imo, ang ako masala. Kay sa atong basa sa unang Juan 1:9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad. Pasayloon niya ang tanan natong mga sala, og hinloan niya ang atong tanang pagkadautan. Hugasan ka totally. Pinaagi sa iyong pagtuo kang Kristo, pagdawat nimo og pagsugid sa iyong mga sala, pag-angkon og pagsugid sa iyong mga sala, totally, gipasaylo, gihinluan ka, pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula sa krus sa Kalbaryo. Ngano nakasala ta? Akong gibasa ganiha, ang unang Juan 3:4, kay naglapas man ta sa sugo, kay ang pagpakasala, paglapas man sa sugo. Dugangan po nato, anita sa sala. Sa Levitico, mahigala, atong basahon, Levitico Kapitulo 5, onya, versikulo 17. Ni ay gisgutan din ako ni basaw na. Og kung may usa nga makasala og makabuhat sa bisan unsa ni adtong mga butanga nga ginili sa sugo ni Jehova, bisan wala siya mahibalo, bisan wala siya mahibalo ni ana, nakasala siya og magapasan siya sa iyang sala. Makanabang maglapas ta sa bisan unsay gisugo sa Ginoo, giklaro nga nakasala ta, og kay nakasala man ta, kitay magpasan sa silot sa ato masala. Pero kay naluoy man ang Ginoo, ni ani si Kristo kalibutan, ang mutuo niya, siya ning pasan sa ato masala. Siya ni silutan alang nimo og alang nako higala. Karon, human ka mapasaylo sa imo masala. Ang pangutana, magpadayon bagyapo kapag pagkasala? Unsa man ang sala? Ang sala paglapas sa sugo. Nianhi si Kristo tungod kay nagmalinapason ta. Ang bayad sa ato mga paglapas nga kamatayon, gibayaran ni Kristo siyang kamatayon dito sa cross. Human na ka nabayaran ni Kristo. Ang pangutana, magpadayon ba ka pagpakasala, mga higala? Magpadayon ba ta paglapas sa sugo? Kay gibayaran naman ni Kristo ang atong masala sa krus sa Kalbaryo. Ang Biblia nagsulti sa unang Juan 3, versikulo 8, kadtong nagpadayon pagpakasala, bot ipasabot, kadtong mga tao nga nagpadayon sa paglapas sa sugo sa Ginoo. Matod pang sanuman, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Bot ipasabot, ang yawa po, ang prinsipyo des yawa, malinapason siya sa sugo, sukad pa sa sinugdan mga higala. Nagtuo ba ang yawa? Oh, sa Santiago 2:19. Nagtuo ang yawa sa Dios. Nagkurog pagin siya. So na siya pagtuo. Pero ang wa sa yawa, ang pagtuman sa napulo kasugos Ginoo. So kung mao gani nay atong prinsipyo higala, tuutas Ginoo, o niya, di ta mutuman sa sugo,
munay pagtulunan sa yawa. Munay atong hinumduman. Nagtudlo tagtuo takang Kristo nga manluwas o niya di na tamutuman sa sugo. Munay pagtulunan sa yawa. Munay doktrina sa yawa. Nga naman, akong balikon, gigon sa unang Juan 3:8, kadtong nagapadayon pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab. Sukad pa sa sinugdan. Malinapason siya. Buto pasabot nga ang tao di ay nga human siya naluwas sa silot siya masala, pinaagi siyang pagtuo kang Kristo, kinahanglan siya mutuman sa sugo. Amo na siya ang pagpasabot higala. Ngano nagtudlo ang Seventh Adventist pagtuman sa sugo, kay maunay paagi higala nga ang tao makaundang sa pagbuhat ug sala. Kay ang balikan ni Kristo ning kalibutana, ang luwason ni Kristo ning kalibutana, ang mga tao nga ning undang sa pagpakasala, dili kadtong nagpadayon pagpakasala. Mani klaro kayo, busa kung naghandom ta mga higala nga usatas mga tao nga pagabalikan ni Kristo, o niya dalhon nga to siyang ginarian, undangan nato ang pagpakasala. O niya, atong dawaton si Kristo nga manuluwas tong kinabuhi, o niya magundang na ta pagpakasala, magbantay ta susugo, kay nagtugod si San Pablo sa unang Timoteo 6:14, matod pa niya, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling og sa mapagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Hangtod sa pagbalik ni Kristo higala, naghisgot San Pablo nga ipatuman ang sugo. So, atong bantayan ang sugo. So, nagpasabot na nga ang atong manuluwas si Kristo. Pero ang luwason ni Kristo, ang mga taong mituo kaniya o niya mituman siyang mga sugo. Kay kanang mga tawhana, maunang mga tawhana nga gitawag og katawhan sa Dios. Dios pinadiag 14:12, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus, kinahanglan magmainantuson kamo. Gitinaos pinadiag, kinsa ang katawhan sa Dios? Ang katawhan sa Dios nagtuman sa iyang mga sugo. O niya nagunsa, nagtuo kang Ginoong Hesukristo. Gitambagan, matad pa rin magmainantuson kamo. Mao na higala ang tambag sa balang kasulatan. O niya sa Mateo 7:21, nag-ingon si Ginusos, dili tanan magtawag nako Ginoo Ginoo makasud sa langit kundili kadtong mga matinamanon. Hinungdan katong gisgutan ni Brother John kaganiha ang Luke chapter 18 verse 18 and 20. Usa ka reliyosong pangulo ng utana, magtutudlo unsa may buhaton nako aron ko makaadto sa ginharian sa langit. Ang tubag ni Kristo, nahibaw ka na kung unsay naa sa napulo kasugo. Tahuron mo imong ginikanan, di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, o niya, di ka mamakak, o uban pa. So, muna'y gitambag ni Kristo, muna'y tubag ni Kristo sa usa ka reliyosong pangulo. Ipatuman ang sugo, may gala. Hangtod sa pagbalik ni Kristo, kay maora ka na ang bugtong paagi nga ang tao nakaundang sa pagpakasala. So, hinaot pa, labinas ng utana ato nasabtan mga higala ang mga tubag na among gihatag. Okay na akong basahon. Mayong gabi og happy midweek, Brad Libby, og greet sa tanang naminaw. Sila si Mama Sabil Iscario. Mama Sabil Iscario og Papa Nunoy Iscario. Anabil Bausin, Yuyo Bausin, Jocelyn Ofiasa, Tio Lino, Tiyaktak. Salamat and God bless. So salamat kayo, Brother Edwin Iscario. Okay, thank you kayo. O niya, sa di pa hingpit, tapuson mahigala atong programa, ania ang atong temasyon.
Mga higala, magampo kita. Dalagan ka nga Diyos sa walay katapusan. Ikaw ang magipasalamatan sa imong pulong na paabot dito sa idulog sa tanan gaminaw. Panalangin ni sila, dadas kahayag sa pagpangalaga di kanimo, gipangayo na mo kini. Tungod lamang kang Kristo nga among matuon mo Diyos ug nagluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kahanginan. Pastor Joel Tirana, Brother Levi Clavis, ug nining inyong ubos nga higala igsoon, Brother John Bihito. Magaingon sa inyo maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.